Single ba lang siya? Single. Single ba ka no? Naiyap, naiyap. Sino pangalan din mo uyap? Juan, Angel. Angel? Oo. Shoutout sa uyap. Oo. Angel, ayaw mo uyap oh. Ikaw na daw iyang uyap. Man, ako sa TV ba? Smart TV mo kan? Ah, dali. Subscribe na mo. Oh, number 1 ikaw kay para wa ining daw ni mo ability. Wala po kayo load. Picture lang eh, ikaw na mo niya. Pwede po na nimo i-post mo kan. Ya kani kaya ako man i-upload. Imo na daw yung i-share mula rin sa imong Facebook. Tanaw na ko doon niya. Oh. So makapliti na mo karon kay ang walay pliti kanang karon man mismo makita na ko ng subscribe. Ipakita na. Oh. Pero kay isa na ang libre ha. Kaya lisod po og lifetime. Makadugay ko maurot-urot na yung tanan tao sa butuan. Ali na ko masayro wala man pliti. Wala kita. Pero galing na mga kuan discount kay mag-uban mo 5 4 na libre isa. Ngayon ana ba? Pwede pa duhaon pa. YouTube na nyo Ha? YouTube na po Facebook Reels. Sniper Baha Ampere. Okay na. Palo, ipalo kali makaya pa, makakaya palo. Tamo duha. Para buhay plate karon. Asa po na pinili nyo? Busa, no? Busa, busa. Asa po tayo mo? Riyan. Nga, kumusta ka na lang? Nakasubuhay, Lord? Maglugos o kita o buwan lagi, Wailot. Maglugos na. Subscribe na mo para makalulog dito. Kita na yung Facebook na George. Sige lang. Please lang. Wala man ka na, wala no? Wala ka nakasubscribe, wala no? Dito. Wala. Ikaw na ba yung nani ko lang? Ha? Ikaw rin nakablog Ako na. Dagan ka rin yung picture na, bisanasa na niya, but kay unique lang akong trabaho. Ito. Ako na daw, tricycle driver na vlog ba? Ito na lang, may kalinaw ba? Oo. Ay, subscribe rin nato po. Kalay mo yung pwede sa trabaho. Kaya mo? Bye-bye. Ah. Dapat doon. Ah.